Mayong adlaw sa yung tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and welcome to another episode ni Kurog akong kuan bay. Tugnaw magod. It is because of the coldness of the rain and the effects of the environmental Everything. issue. But anyways, ako soon, welcome to another season. Nanapod ni. Welcome to another episode sa atong Little Faith, and now we are in the season ender sa atong Little Faith Bonfire Sessions. Thank you kaayo guys sa inyong walay undang nga pagsuporta, and of course sa support pod sa atong mga bisita, no? And of course karong takna sa kagabion na together with me are the special guests, no, nga atong na-feature sa tibuok nga season sa atuang bonfire sessions, no? And we are very blessed, though dili ta kumpleto karon, gamay ra kayo ang atuang attendance nato, pero we are still thankful liyo sa klima, sa kaulan, pero gilugaran gyud nila ilahang mga grades. Siyempre attendance natin yung mga teachers diri day. Dito na. Okay, so mo to, no, aloyo sa kabisi na ay mga trabaho ang matagusa pero ilag yung nalugaran, no. Anyway, of course ato magyung unahon ang Ginoo, no, para sa ato ang or kanang unsa ba? Yes. Sugo na siguro ko. Yes, Tama. Thank you kayo. Thank you. Yes. Anyway, ato pag-isgutan siguro kung maglangay kay the more nga daghan kog istorya, the more nga mawala ko sa passing. So, ang ato ang pag-isgutan karon, Lil Fam, gimingaw kog istorya Lil Fam bay. Ato nga pag-isgutan karon, Lil Fam, is of course, no, ang ato ang usa na pod ka hero of faith, no, usa sa mga heroes of faith nato that is mentioned in the Bible, and I think you are quite familiar with this character. Wala lain, ladies and gentlemen, si Job, no? The Job of Uz. Kabalang nagbasa din, taga Uz din siya. So, ladies and gentlemen, as someone nga nagdako gani within the church environment, ang ako ara yung nahibalan ani kang Job is that Job is a symbol of faithfulness. I think regardless of different churches, different sects, na-recognize si Job as usa ka tawo nga that has outstanding faith, no, nga dili susama sa uban nga tao. And then mura na ako ang ila sa iya. However, sa ako ang since naka-decide ta nga atong pag-isgot karon si Job, I figure out nga mas maayo gyud nga magbasa ko, dili lang akong i-share karong gabi is not katong mga surface lang akong naibalan. And then by God's grace, sa pagbasa nako sa story or sa book ni Job, it goes way more than just being a guy nga dato nga gisulayan and then survive niya ang pagsulay and then nibalik siya sa Ginoo, gihatagan siya blessing times 2, times 3, times 4. It goes way more than that, ladies and gentlemen, Lil Fam. And today and tonight, we would like to tell it to you kung unsa amo ang tagsa-tagsa ka mga na-witness sa story ni Job. And I think I would like to start. Okay ra mo dira guys. Magpaila-ila pa ta. Anyway guys, kung wala mo kaila sa atong mga bisita karon, we have Ma'am Riva, Sir Dennis, Sir or Kuya Jen, Kuya Ken, and Kuya Lem. And Hello. sila sa mga lahi-lahi ng mga episodes. Si Ma'am Riva, Sir Dennis kay Joseph nga episode, and then si Kuya Jen and Kuya Lem was from Moses and Abraham, and Kuya Ken we have tonight from Daniel nga episode. So I think let's cut right to the chase, no? Magsugod na siguro ko. Una na akong gusto ma-share kan Job bay, aside from akong istorya nako earlier, is that kaning nabasa nako dire sa verse 5 of chapter 1, no? Kay akong pag-isgutan nga si Job usa ka faithful guy, murag common kay ani na lang for the sake of you nga wala kayo na familiar sa Job. Si Job usa ka nga tao, gisulayan siya sa Ginoo, unya na survive niya ang mga pagsulay sa Ginoo. Speaking of sulayan siya sa Ginoo, I think the right term was God allow. Yeah. True. To test Job. Yeah. So the one who tested Job Was who give all those things that happened to him was Satan. Yeah. himself. And God allowed
it to prove that He is the God of justice and to prove na ang faith ni Job is worth na i-imitate sa mga reader, and especially to those who'd like to dig a little deeper of how faith should be and the application of it sa real world settings. Yeah. Salamat sa pag-correct yan, no. That brings me to the fact nga faithfulness alone is not just based on yourself. Yes. But it is also, let me read to you, Job chapter 1 verse 5. And when the days of the feast had run their course, Job would send and consecrate them. This is talking about the sons and daughters of Job. And he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, "It may be that my children have sinned and cursed God in their hearts." Thus Job did continually. So, ang first thing na ilhan ako sa character ni Job is that his faithfulness was not only directed towards himself, but also reflected towards his usa ka ginikanan. Kay Job has 7 sons and 3 daughters. Nya tungod silang kaadunahan, ga-celebrate sila or feast, no? And then after ana, mosayo og mata si Job kay mag-offer siya og sacrifice kay iyahang pangayuan og pasaylo ang iyahang mga anak. And that faith is not only kanang para lang gani siyang kaugalingon, but also para sa iyahang mga anak. So dito ko nakaingon nga ang faith QDI is not only directed towards yourself but also towards other people, no? Siguro by and by ato na siyang ma-expand. So I think some of us here are already parents, no? And unsay mga roles nato as Rules and regulations. Roles and responsibilities. Kanang mga agi. Ask ko yun. May nikon. Si ako na muna ko ha. Pero I know Doc Jen here has something to add on it, but katong wala pa kay anak, no? Lahi gyud imong perspective eh. More og you are more focused on what will happen next to yourself, to your family or to your wife. But as soon as mahawakan na ni may muhang anak, ma-overwhelm ka eh. This is another human being that is fully and wholly dependent to you. And if you're someone who prays, back in your mind, you have this thinking, no? Nga if this person will not meet Jesus Christ someday, no? About the accountability, no? So, dira mo pasok ang ginatawag na tong accountability. This is very, very burden, no? Na to the fact na whenever I think about it, makamata jud ka early in the morning and makaluhod jud ka and makapray jud ka nga unta, no? Magkita ni siya sa Savior na someone nga you are also hoping, and di ni mo kaya makita na one day this person will suffer, no, sa consequences. So kanang gihimo ni Job was a expression of his accountability to his children, nga he'd like to present them to the Lord. Tawag na siya intercessory ba? Na as parents, you only don't have to, dili lang ka nagunahuna sa welfare sa imong mga anak, sa physical, financial, but most importantly, you also spiritual. Yes. Salvation jud. Salvation jud. And if you think about that, grabe jud, dili jud lalim. So that's my take, and So, I'll give that time to sige. Maybe to add no kay, di ba, as sa perspective sa person with experience,
kabalo mo jud ka unsay unahan. Kamaga nakay ideya ba nga sa pagpadako sa kwan kanang ginatawag nato vicar experience bitang nga your child will be experiencing vicarly sumala sa imong kining na experience as a person with experience. So I agree. ikaw pud nga ikaw nga parents kabalo ka unsay sangputan sa kaning dalan kaning kuan. More bag you're putting yourself sa position sa Ginoo. Kumbaga as parent manggod dira pud nimo ma-realize ang experience pud sa Ginoo sa ato. True. Di ba as parents kay ngano magud ang Ginoo magud nakakita sa unahan. So kanang gusto niya padak-on ta sumala sa yang nakita sa unahan. Nga ba na mag-live out ta sa atong glorious nga purpose. And as parents, I know ing ana jud inyong handom mo nang mo bitaw nang kumbaga as soon as you hold your baby kanang unsay tawag kanang murag kanang Mausab jud ang perspective, mausab jud ang perspective nga dili ko gusto nga maingani. Gusto nako nga ang mga dili maayo nako nga kaagi di niya maagian. Di ba? Ang mga maayo nako nga experience gusto nako iyang maagian. So in return ang imong child vicarly nagatuon jud sa imong kay ikaw may nakakita sa unahan. Di ba mo nang ingana ang wala di pa mo ko parent. Pero I know ingana po siguro akong I know ingana jud akong Yeah, I experience totally as agree soon with as soon as may Yes. experience ako ning na-experience ninyo. Sige na. Yeah, Jen. Baka naman. Actually, ang giingon ni Sir Ken, mo jud ang naga-play sa akong mind. And then, pero I'll just relate it through my own experience, no? Nga, of course, kita nga nagtubo ta from wherever families nga we came from, represented. I believe nga, we were brought well by our parents, pero our parents as also a product of an imperfect world. And then, so kita, nagtubo ta nga, na-deal na to ang mga imperfections. We created our own character to deal with the trials, temptations, imperfections. So, nahimo ta nga mga unique individual. Pero, when we will be presented with the mirror of the Bible, of God's love, we will find ourselves short jud siya. Kaya tungod sa the imperfect world has presented to us, we have dealt with it, we've created us into unique beasts of our own. Siguro beast na isungay din, isungay dito, naikog diha. Just to deal with the trauma and the stress that the imperfection of this world has dealt to us. Karon nga parent ay a single, no, and then the way that the world we have been dealing with the world, no, kining single pa ka, you thought na to overcome these trials, you need to excel your training to the point na you will acquire influence, you will marshal an army, you will wage wars and conquer lands. Ana imong thinking ba? Pero pagkahatag sa imuha sa Ginoo sa kanang a little pure person bitaw nga It's a humbling o kanang kwan experience. ba nagwa bag-o nga USB bitaw way sulod. Yung USB ba? Kanang wala magog ang iyang mind manggod ang mind niya kay kanang clear kay ba way virus bitaw. Clean slate. Clean slate ba? Unya makita nimo how will I just like what has Sir Ken said nga. What will I teach this child ang akong mga naagyan? Ana bitaw kung mahimo po diyang napudjay sungay dre, napudjay sungay dito if muna ako itulo sa niya. Pero I think there is something more than this. So mangita ka atong mirror nga God's love bitaw nga kini siguro ang masakto, better abilities without mga pakapin nga mga sungay ana siguro ba. And in short, in other words, a better individual, a better character than me, a better experiences that I've experienced before. Di man ingon nga ako gid ang pinaka worst experience of all gid, no, pero ang mga imperfections nga na-experience ako before di lang gid unta niya ma-experience ug mas ma-experience pag niya ang God's love kay mo man gud tong mirror nga pangitao nato ana bitaw. So sa Job siguro I don't know kung parehas pumigunahuna pero makita nako ang intention niya ato, no, at the start of his story nga
Primero bitaw no? Oo, Nga gikuan. At the start pa lang of his story, na siya yung anak nga huna-huna ba, wala pa siya trial sa. So mura siya the embodiment of a someone nga siguro a father or someone nga na siya responsibility. You can be a breadwinner to your siblings, you can be the only carer to your family, and then the trials that you will go through pa ba kay wala pa ba to. Di ba? Atubangon pa to niya, Lord, akong mga anak pasilo ko nga anong buhaton niya. Paguman na pa siya atubangunon ha as a father, as a husband, as a wife. So murag ikaw nga as a father, ako relating to me as a father, murag ang fight lahi day ang fight as probably a parent in my own perspective. It's to stand the trial ba nga you will still shield God's love, you will still reflect God's love at your back. Pero nagatubang ka sa mga bugnong, mga hangin, mga freezing gales, mga scorching sun, pero dapat ang likod nimo God's love gyapon kay napakay the whole generation at your back, ana ba? Nga imong ginapasan ang whole generation at your back. So dapat di ka mabali bay. Murag ana bitaw siya just to have that life of your daughter or someone na you are caring about nga mahatag nimo silang experience nga a better experience that you have experienced with this imperfect world. Ana siguro tinala ko patason. In short ba? In short, as a talking about Job's faithfulness as parent, makita na to ba dili man jud ang pag-arrange magud sa Bible magud kabalo man jud ta Isaiah the book of Isaiah 36 if I'm not mistaken nga dili sulagma ang arrangement sa Bible. So there's a reason nganong giuna gyud niyang Yeah. kini nga part sa pagka-parent ni Job. Atubangon pa to niya ha. And makita po nimo as parent, he is so selfless. Di ba? Indot kay siya nga start sa story ni Job ba. Meaning, in order to carry on the journey of become a faithful follower of God, to become like Job, you need first to be selfless sa imong area. If you're a parent, you need to be a selfless parent. If you are a child, you need to be a selfless child. If you're a person in society, you need to be a selfless person. And I believe Job Diba? is not a perfect person. Pero ang nagpag-went through lang gid sa iya ato is kanong faith nga iyang ginagunitan bitaw. Akong gibati karon no, honestly is nakulbaan ko. I think wala ko kabalo if it is because si Job atong giisgutan ba karon just like how we felt about Abraham, Moses, Daniel and Joseph. Some part of it tells me nga ang responsibilidad sa parent as a parent is not like provide lang nako iyang needs, food, shelter, clothing. It goes way more beyond that. Grabe bay. And then listening from sa ato ang mga kuan na diri. Is also struggling to be perfect, no? We're no means perfect yun. I believe Basin lang ha, disclaimer lang ha. Disclaimer. I believe that Job 1 verse 1 says that Job was upright and perfect. But I believe that perfectness dili nimo na ma-equal sa pagka-perfect ni Christ. Yeah. Because I believe kining natay iya nga bubble of perfection ba? Yeah. Diba ang bubble of perfection ni Christ is lahi. far too far to kaning maabot nato. But God is so kining merciful, God is so kining loving nga dili niya i-allow nga ang imuhang ang test sa imuha is go beyond sa according sa imuhang nadawat Makaya. na light. Yes. Kumbaga, perfection, ang giingon din nga perfection is not like the perfection of Christ, but the perfection of how you are living the light that you are having. So is it like when Abraham was called blameless? Ana? Yeah. Abraham was called blameless not because wala siya na-commit kasala, but because of his true. faith. Bitaw no, if you will define it in the kumbaga surface level or literally, it's too ironic. You know what Abraham did, right? And it's too ironic to call him blameless. Wait, what? Oh. Abraham blameless? Oh, Yeah. there's something wrong with this. Pero kung tama tong gingon nimo na
unsay rubrics ani? Ano ka? Wala. Criteria for judging. Nanatay na di karon. Sakpan na. I think si Ma'am Riva, may action siya gunit siyang mic by na. Siguro siya gusto sa istorya. Sige. Ay, dito lang ko magkuan kay sir. Ay, tong sa start ni mo, sir, di ba, anak? Sige, ang pangalan. Lem. Kuya Alan, di ba, anak ka na, marag accountability, di ba, as a father, na marag makulbaan ta ba? This child depends on me, anak. But, aside from the accountability that we feel, that we put in our heart and our mind, anak, naagid dito to ingon ni Kuya Genesis na, ang source jud niya is ang foundation jud nga nung gusto nimo ma-provide o ma-rear imuhang child to be a better person, the best version of that child that you have kay because of the love gani nga naa ka. Kay nga naman you yourself naka-experience man ka pagkabata nimo na ay gusto na ko ingani ako mama ug papa. Gusto na ko ay unta no ingani si mama, unta ingani si papa. So pero ato lang is we base it on the Bible ana gani na we are rooted nagdepend ta sa will ni God which is found in the Bible, which is very important na I agree. as a parent, soon to be parent, ana kanang rooted jud ka sa Bible because magkasilin mo ang magyud ang life, di ba? Kung if you don't base jud sa Bible because the Bible helps us teaches us how to love in what way? By learning how God, how Jesus loves us, how Jesus died for us. So, katong ato ang na-receive na salvation, murag katupod ang cry sa atong heart na, Lord, kanang gusto po nako na ma-experience ni sa ako ang anak. Yeah. Di ba mo to siya? So, ang I ko like is, that. foundation is the love, good. Yes. It all begins in love. But speaking of kato ganing, imong intention is to provide love, no, sa imong child and in the accountability. And then asa man nimo kwaon na? Yeah. And speaking of the anak po, no? Nagkatay siya. Yes. Kapag ginoon ako kay ma'am. And then, asa ni mo kuhaon? Nga nakuha man ni Job nga na-endure ang kato nga pagsulay. Ba, Nga, what is the to the source? point nga gibiyaan na kasi mong asawa. Tama ba? Am I right, no? Biyaan siya sa iyang asawa. I Kay, think ha kanang word na pagbiya, I think that's so light compared to what really happened to Job. Grabe, your Maybe own the right wife term is rebel. betray Rebel or something. betray. Something gimak. Paabot siguro ta dira. Something- Bitaw tinood itong term nimo na gibiyaan is kita just manggod so at this point light. mga hadlok pa ta. Oh. Pero si Job, atubangon pa to niya ba niya? Karon, yun sa man to niya pag-endure. Niya, kana lang iyang ginahawiran, kanang love, kanang faith. Grabe no. Ana ba? And mugawa sa po ni question ba, what faith would it take? Unsa nga klase nga faith nga? Anyway, cool. Kita na ka mo kasi may na kay idugang. Hindi ko na kay idugang. Ako lang pong nakuha no about sa syempre sa as a parent, 'di ba? It is rooted from love man gyud no. 'Di ba? Kay kitang tanan we are living in the love of God man gyud, 'di ba? Nabuhi ta tungod sa love ni Lord. So with that, sa atong mga anak po, atong ipakita ang atong love tungod kay na-receive po nato ang love ni Lord Amen. sa atong Amen. kagalingon. 'Di ba? Unsaon na to pag-share og love sa atong mga anak kung kita mismo o wala nato nakuan ba na appreciate ang love o na experience ang love gikan sa atong Ginoo. Amen. No, so, Ana. 'di ba no? Ano ko ba yung anong nakulbaan ko? Kaya na ako'y gusto yung istorya pero I think I am very reluctant to say it. Kaya ko ano, okay? Amot o kung sa kaning okay ra ba mo share diri yung personally? Ako may host diri ba? Ako may nautana diri. Bay, okay ra mo share diri yung personally? Okay, so for the information everybody kani light background lang sa akong self na niabot sa point nga na broken ang I grew up within a broken family. However, same as I think same pod sa giagian ni Job. Kanang mga pagsulay sa imo ba? The big question is would you let it break you or make you? Nga naman.
growing up mo ni akong naagian. Dili malikayan nga during sa akong pagkabata na mga times na makaingon ko nga ngano ni tabo, ngano inani. However, sakit siya sa ako ang part. However, akong gina-change akong una-una unsaon man ako ni para ma-counter nako ni nga sakit. Would I let this kani break me or would I take this as something nga ako ang kuan? So what I did para dili kaayo, let's say for example na yung mga gathering sa parents, anay nana, makapangutan ako nga inani na. However, para akong ginasulti permente sa akong self para dili kay ko masakitan. Sunod di ay pag maginikanan ako, mao ni akong buhaton sa akong anak. Kay I knew nga at some point thankful ra pug ko sa Ginoo kay gihatagan ko inato nga experience kay sa ako ang pagkabata at that early age na ano ko'y hints ko unsay buhaton ako puhon kung ako ang mabutang na sa lugar nga Amen. inana. So Amen. Lil fam, ina na siya. Ang mga kasakit na to, would we let it break us or would we let it make us, no? Break you or make you. So inato lang, no? Grabe ba, parenting pa man nato ang na hisgutan ba, taas Pero so grabe, taas, kuan kay siya reach, kanang lapad kay siya reach ba? Oh, Which tells me, with that experience nga akong nadunggan sa imong pag-share, no? Yeah. Which is grabe, God is good sa imong Amen. brother. Amen. The question, because of that unique experience of yours, and I think ma-relate po no kay Job is, sometimes no, we decide when we will start, mag-start pa ta sa trial bitaw, start pa ka sa unsa bay tawag nila ana, training or I don't know, ana ba? Nakikakulba sa imong heart pero magunahuna ka, I can finish this. And then musulod na ka sa training, no? Or you will experience life, the experiences of yours, unique experiences of yours. And then also Job's. Di man ako i-mirror lang ako sa duha ha. Oh, yeah. Oh. And then naay times gid bay nga mududa jud ka nga mula hutay pa baka labi nagma-blindfold na bitaw ka nga wa nakakabalo kung unsa pa imong atubangon, unsa pa madawatan nimo. In fact, nahitabo na ka Job. Nahitabo. Sige, ato nang hisgutan bayin bay. Sige. And then ang endurance ba nga naa ka sa ing ana bitaw nga dark place? Mentally, physically, ana ba? Nahulog ka ana, nasulod ka sa banga ba? Unya, naman yung banga ron, naman ko dalon. Oh. Pila pa man ni ka kulata akong madawatan. Will I came out of the kini nga banga alive? Oh. Ana ba? And then nanaday gahunghong saya yung going to Job ha. Tulo ka friends niya, even her wife, i-denounce na lang lagi. Quit na lang lagi. Dali raman nya pag man hayahay na din ka. Ana ba niya asa man nimo kuhaon ng endurance ana ba nga ikaw as a father, someone with a unique experience nga you want to show that love, you want to reflect that love because makita man gud nimo sa salamin, going back to my reference, the beast ba. So is this the way of life or is there something more para sa kay ma'am no that you want to pursue higher character because of love. And then sir said na you can only share it if you have love or if na kay love. Pero masulod na ka sa banga bay, laon sa man akong button, should I denounce it? Di ba ang imuha kay sir no kay ma-share nimo na siya pag naa ka. Pero ang the circle of Job, life, the imperfect world tells us you should denounce it to survive. Quit ka ana kay para mo survive ka. Medyo na, unay present Question reality. mark ba? I believe kana mo isa na sa mga common denominator sa mga for those struggling Christians. Di ba? Unay common yes. denominator. Kanang you do not kanang mapalong wala uncertain ka sa imong unahan ba? And because of that uncertainty, ma-anxious ka, fear, which I believe boils down nga katong ingon ba nga unsaon. And going back to the story of Job, if you read kining Job 1 verse 21, ingon siya dere, naked came I out of my mother's womb, and naked shall return thither. Next, tanaw na tong next nga phrase ha. The Lord gave and the Lord hath taken away. So, the Lord gave, the Lord take it away. Put pasabot,
it boils down to how far your knowledge of God is. Which, You are uncertain of something, it's because you do not know that God can see the end from the beginning. God can see your end from the very beginning back to the point, Okay, sir, na you can yeah. only share it Yeah, if yeah. you have it, the of love. ba? God's character. To add on that, no, I think the experience of Job is about Satan wanted to emphasize, no, padakon ang uncertainty na nasa tong heart and mind. Gusto niya ba nga dako kay kag problema. This is the standard na imuha pang abton. And layo ra kay ka jud sa tinuod. So why? Why do it? What's the point, diba? In the katong napamo ko sa mong previous job, there's a saying that goes like this, no? Kung magka-problema na daw ka, kung magkalisod-lisod na ka, you need to go back to your whys. Now, why are you doing that? The question if kung ang imong knowledge dili na mo suffice, no, sa kana nga uncertainty, what will you do? Kung ikaw mismo ba wala kay tubag sa imong mismong pangutana, unsay imong so normally ma-break you ka. So when Satan wanted to realize to you mapadako ng uncertainty, God wanted to assure you. Here comes the assurance that is offered to us by God. And through what? Oh, this din na mo pasok ang Bible. Kay sa ano man god sa test. Sa test ba? In writing a test questionnaire. Exam. Number 1. Board exam. 1/4, sir. Pwede ka maghimo ni mog test nimo as a teacher. Siyempre na kay basihan na curriculum, na. So kanus siya mahimong standardized tests versus unstandardized tests. So diri mo pasok si standardized test nga naay gibasihan, nga naay format, nga naay gibasihan nga tama nga pagkahimo. So ingon ani, kung wala kay knowledge, how would you know nga imuhang path na gitake, ang imuhang gibarugan nga prinsipyo is the standard? And Assurance. Si assurance po ni Mafad daw, na siya. So, dili mo pasok na, ay, wala man dito, di man dito sa standard wala dito pakapasok, di na to nakaya. So, kung may buhaton ni mo, atras ka, no. Dili ka mo sandig sa Ginoo. It's good. Litay ay is on. Kanang how deep your knowledge, how deep your knowledge about God's character. Lisod, Kay the reason nganong nakaingon si Job ani, naked come I ato may kailang man siya sa Ginoo. 'Di ba? Kabalo siya sa karakter sa Ginoo nga doing ani iyang experience karon, but there's a glorious purpose at the end. I think that is back up powerfully sa Job chapter 2 verse 10. Let's read. Kani ako ning gi-highlight ganina bay kay ganahan kay kuan ni ana 2 siya verse. diri bay. After siya giingnan sa iyang asawa ba nga i-curse mo Ginoo. Wa man ay kuan. Ano ba? Mo na kung pasabot ganiya. Bro, you know what he said? Ana siya. Shall we receive good from God and shall we not receive Evil. Ano ba? kanang in other words Dawat tag maayo lang ba atong dawaton sa Ginoo? Knowing that ay dili ba punta mo dawat og evil, so that only says that si Job kaila siya sa iyang Ginoo bay. Little fam. Kailan ba ka sa imong Ginoo? Sige, Sir Doc Jen. Unsa to, Ma'am Ribs? Ma'am. ang kwan ay gusto ko lang emphasize ba ang kalisod pagid sa panahon ni Job, ay sa time ato ni Job nga he is experiencing the death, the loss of kanang panginabuhi, the death of family, and then the ailment, and then there is no one to assure him nga, but he has his God. Pero I'll just want to go back to the people around him. Yeah.
ginakuan pagid siya. Let's like what you said, ginag-explain nimo ganina ang uncertainty ba. Ginasakyan pag nila ang uncertainty nimo. Di man di ka sure ana day. Ano ba? Yun na padako pa yun ba? Di man di ka sure ana niya barug-barug ka ana. Inana magud ang tactical warfare sa ni Satan bay. Inana yung tactical warfare ba? It's not like kanang Sergio ka, luwas ka. tagan ti kag drugs bay. Dili siya inana gani, dili siya ingon niya. Himoon ti kang killer ana oy nay mga siksi na rape na. No, it's not like that. Like example ana ha, another example of the tactical warfare is that, and this is a very effective one. Wala siya, ang Satanas wala siya giingon niya dili mo balik ang Ginoo. But instead of dugay pa mo balik ang Ginoo. Tactical warfare siya ba? Wala siya ingon nga dili naman na mo balik ang Ginoo, pero ano siya kuan napalay kay makapangayo pali kag pasaylos yung mga sala. Yes. Napaka time to enjoy. Oo, napaka inana, time gani. to experience this Tactical pleasure. warfare nga iyahang ipadako ang imuhang doubts. Inya na mention ni Kuya ganina anxieties, and clearly kung imuhang basahon siya no naabot sa point si Job naglamid siya. Naghilak siya nga may pagwa na lang ko gipanganak ani. And all that ang iyang ingana kadako nga faith which was established at the first, ang iyahang pagbarog sa faith niya bisag in spite of the promptings of his wife to curse God. Nakaingon lang gid siya nga unsa naman ni? Kana ganing sa someone no nga naa kay wife ka nang biyaan lang bahalag biyaan ko sa tanan basta ako ang asawa kay di lang yun ko unta nga True. biyaan pero last last person nga Imong panghawakan. imong panghawakan. Nga suportahan ka. Imong isa jud sa imuhang the other half. mo panuoy mo curse Mo mo panuoy. ang Ginoo. And then you know what? This tells us another thing. Nga Marriage. padungdugan mo ba ni? Marriage na. Ay! Ang isa sa mga gisultian ni sa ato is that ang Christian life is not supposed to be perfect, not to be always happy. Remember nga, Job ni agi siya og depression, anxiety, and yet still, nag-doubt siya sa iyang existence. And yet, he was still a Christian. Let me tell you a little background of this program. Abot until karon na ako'y mga ginaagian niya. All of us have our own battles, depressions, anxieties, and all of us are battling it in our own personal way. And then ako is that naay mga dili maayong hunghong nga ako madunggan. And then unsa akong ginabuhat para dili ko na gusto ko nga ako'y buhaton. And then I have decided nga gusto nako kung naay mga gusto ko na ako'y buhaton to counter those things, but in line with kaning pagko na recognize sa Ginoo. So I started this program nga every time pangit ang manulod sa kung una-una, gusto ko na ako'y buhaton, but still in line with kuan sa Ginoo. Amen. So, ang isa sa mga objectives ani nga program is that ang kinabuhi isip Kristohanon does not really mean like happy ka permanente, makakaon ka tulo sa isa ka adlaw. No. You can be depressed, you can be anxious, you can be problematic, the worst version of yourself, and yet still be a Christian. Kanang may mga usay manggod nga pag Christian ka, expected life sa imo is sikag simba, sikag inana, kanang kanang inana, nakay car niya, apili mo ang family na sa tawa mo. Going back po sa kanang perspective ba? Going back sa kanang perspective, kining kana siya nga point sa life ni Job kana bitong himuon og index ang imong suffering sa imong sala. Kumbaga, because you suffer these things tungod kay makasasala ka, tungod kay taho kay kag sala. Diba? Usually nga na mo gud atong perspective sa tao. Yeah. Oh, sige. Mo nagiingon sa isa ka friend ni Job ya. Nga nagsuffer ka tungod kay Sa imong sala. sa imong sala. Which is dili mo. Si Zora ba na? Dili. Dili katong una si Ilya unang Fast. I think speech. Ilya Fast. Oo, murag siya. Oo. Siya to nga Ilya Fast. nagkuan. Kay napug ko'y na
kani mo kung tulo ka friends ni Job, ang first two ani, sa ako walang pagsabuta, ang first two ani, nag-encourage siya ha, nga, dili ka pasagdan sige no, submit yourself. Pero kani ikatulo niya nga friend bay, power kay niyo yung kuan pod, perspective siya ha. Ako lang ihisgutan ka jud ha. This is also very important no nga, sa life ni Job, miska, it is very important to choose our circle, our environment. Kay miska, Kana jud. kibiyaan na si Job siyang asawa, still, ang iyang friends were there. Remember, pag abot biya siyang friends, wala biya sila istoryahay. Kay tungod sa, kana gani, si akong partner gani nakaingon siya, ninduta nga na ay inani nga friend. Uy, nang pagkakita si mong friend nga grabe mo suffering. Nagsagit, gisi nila lang robes. And then for 7 days, wala sila gisulti si mo. They were just there. Wala sila gisulti kay kabulo sila nga grabe imong suffering. Not until si Job ang may istorya, no? Friends ni Job is a factor sa iyang faithfulness. Another thing about friends, katong sa panahon ni Jesus Christ, katong naay paralyzed, kinsa ang Karga. ni karga. Friends dito. Friends. Dito relatives. Dili to relatives. Dili relatives. Friends circle of friends to atong paralytic. Mama, ato na nang ma-expand no nga. Friends, Hindi friends. na, it's very important to choose your circle. Yeah, aside from choosing your circle ba, I'd like to emphasize na in the same way, you have to identify what kind of friend you are. Murag it Tama. backlash ba Tama. nga unsa man gusto nako na unsa gusto nako nga pagka-friend, ana ba, di ba? So basig, di ba? Sige ta gunahuna nga ay pilion jud ako to mga friend, but we forgot nga kita day naapod day tayo Tama. na silo atong friends sa tua Yeah. without us knowing. But, na, di ba nahimo tang apathetic towards our friend nga ay sagdi na siya. kana muna ta akong ingon kanang let's be kining balance pod. Not because nga you have to choose your friends. That doesn't mean that nga you have to be kanang respecter of person. Kanang respecter person ka ba kanang pilian ka kanang what I mean by respecter of person kining so ba kanang may mahimo na kang to the point na judgmental na ka Criteria, na na kay criteria dili nga. ko na kay basig kung di basig matakdan ko or maunsa ko or May kuwan maning ko. bias Although view. although naa ka na but kanang kumaga natay aim sa atong pag-make of friends, not just first of all kining influence, good influence, di ba? And secondly is kining nakay aim nga siyempre, di man yun na to malikaya natay mga friends bitaw nga not like ours, kanang dili na to parehag pagtuo, but yet nasa atong circle. Kumbaga, not dili tungod kay dili mo parehag pagtuo kanang mahimo kang respecter of person. So in choosing friends, it should be one of your goal is to win them to God or to Christ. Diba? To win souls. Nakay kining aim nga dili selfish nga gusto lang ka nga nakay mo suporta sa imo ha panahon nga magluya ka or panahon nga nakay kinahanglan na mo support na mo hatag sa imong ana emotional support or any kind of support, but because kanang you are making friends with them in order to kining para ma-introduce pud nimo ang Ginoo nga naa ka. Wow. To reflect Diba? that love. Wow. Ato na lang siguro ipasunod atong points no kay para pasunod siya. Ma'am Raves, say imuhang point nga gusto i-share karon with regard sa life ni Job. Connected gyapon sa ingon ni Kuya Genesis nga ang endurance ba kato gani Sana tawagan na perseverance. Oo. Kung ato no, so sa first chapter pa lang kanang gipaila-ila na he is blameless, he is usa pa tong mga upright, he is righteous ana gani, and then gipakita kung unsa siya nga klase nga papa sa iyahang mga anak, which is kanang naadjay purpose gud ba na he really cries for the salvation kay kabalo siya nga nakasala kanang ana gani
kanang Lord, kabalo ko nakasala ako mga anak. Here's my offering, Lord. Dawatan ni Lord for them. Kaya nga gani, he knows the God that he is serving. However, tao man ta, 'di ba? We are not perfect, good. Only God is. Pero kanang sumoto, na-stumble na siya ay gi-question na niya nga nabuhi pa ko. Then nagpasunod pa gyud to mga kanang ipadako gani ay Satan used his friends na ipakuan sa iya nga no dugay pa si Lord ana daghan pa kag pwede himuon na kanang give up na lang pero ang sa iya ba is no ngano mo give up man ko kana I am a person kabalo ko nagbagulgul ko pero at the end gani Grabe, no? unsa man, di ba? Unsa iyang gipakita sa ato the perseverance that he has because he still has, no matter how small, he still has this faith na God will help me. God already won the victory for me. Ana gani. Amen. Kuan Amen. lang gyud. Amen. Nakuan lang gyud siya sa naminaw siya sa lies ana gani somehow but still he endured. Unta kita pud ba sa ato ang life kay dili ang puta perfect no gamay lang gani nga problema ay shaken na kaayo dili ko magsimba ana ba Samtang nagbasa ko no, ako ani bay. Sulayan lang ko kuan. gani gamay lang bikil pero si Job good jud no ang karakter sa Bible no ano ko na Lord kanang tagay kog trials pero ayaw lang kasi para sa kalisa kay Job kay Lord shike na gani ko sa gagmay what more ana pero Lord kanang grasya gyapon nimo Lord according to your will pero Lord mo jud Amen. ako akay I know to myself kung saan lang ako ang kaya gani Lord you know me pero kanang Lord kanang hinahinay lang sa Lord ana Sama gani sa giingon ni Kuya Ken Naihangyo. kanina nga, dili siya mohatag og pagsulay nga out of your sabana kanang Light that I higba. have. Yeah, true. Inana gani. And siguro niabot sa point kay ato kadaka ang pagsulay ni Job kay kabalo si How? Jesus Christ. Kabalo ang Ginoo nga dako ay wag. In the first grabe. place, di ba? In the first place, it was God himself na Describe. it was God it was God himself who nag-introduce kang Satan nga Magano, have you describe. considered my servant Job? Bitaw no? Sa But Bible no? pasabot ingana sila kasuod. Ana man di ba nang Gusto siya boy kay di ba sa kong rupa. di ba? Wapa kay lasong MVP. Ano MVP The reason nga ngano kadako iyang trials because that's how big his knowledge about God is. Speaking of which, Dili mo pasok ang relationship. true. Gusto lang ako i-add on kaning trials gani. Isa pud sa akong na-learn ani is sometimes man good na ay mga tao nga kanang question, if God is so good then nganong naamay nani. Ani ha? Akong basahon ang ingon sa usa ka servant ni Job. Ana siya dire sa I think chapter 1 verse chapter 1 verse 16. While he was yet speaking, ang kuan, kato isa ka servant, there came another servant and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. Kani akong na-learn ani is servant, ang perspective sa servant comes from, of course, a human perspective. And sometimes, masabtan na to nga ang atong understanding sa pagsulay ba kay nagikan sa Ginoo. Yet in the first place, dili ang Ginoo ang nagsulay, di ba? Unsa ang gibuhat sa Ginoo? Giallow lang niya si Satan, no? So that's why nganong i-blame man nato ang Ginoo for the bad things nga dili ni siya ang naghatag ana True. so to. Grabing pagsulay sa Ginoo sa ako abay. si Lord Then kumbaga, Maliday. the next question is nganong gi-allow man sa Ginoo? Di ba? Because he knows you Because relationship ba yun? one of the reason nga nung i-allow sa Ginoo sa tao ang trials because 'di ba natay ginabuild nato atong character. We are building our character. We are fitting our lives for the heavenly abode. And God knows kumbaga nasayod jud siya sa framework sa tao. Even the Bible tells us nga he knows the framework sa tao nga the only
kanang way nga ma-strengthen or ma-develop ang isa ka karakter sa isa ka tao is to test. Baga, mahibalaan lang nimo mahibalaan nimo ang kahait sa isa ka kutsilyo the moment nga imo na siyang i-test, i-cut. And mapalig-on lang nimo ang isa ka weapon pinagi sa pagsubo. Kaning hasuhasan bitaw kan sa ato pang Bisaya kani. Ihasuhas na nato ang isa, subhan na nato ang sundang para ma-develop ang iyang strength mas mulig-on. Yeah. Amen. Si Dennis na yun. Sama po na siya sa Bulawan. Dagan mo ko na siya proseso manggod. Yeah. Dili na to siya matawag og refined gold kundi siya magig processing, Process. di ba? Tama. Gihasa Talking siya, about gigaling siya, gipino siya, gisunog siya, usa siya nahimong pure gold yun mismo. So nahimo siyang mas bililhon kaysa katong karaan niya nga version. So pinaagi ana mga gitest siya pag-ayo usa siya mahimong pure nga gold. Pero sa tong kaugalingon good, kung dili ta i-test ni Lord, unsaon i-test ni Lord, dili mabuhan ba kung unsa ta ka pure gani nga tao gani. Kung dili ta agig mga test gani kay ang Ginoo nag-allow og suffering para mahimo tang better person. Oh, Diba? mga siya. Diba na maganay part sa pag-process sa pag-purify sa gold is kanang iagi siya anang nga test para mo separate ang dross, mo separate ang hugaw, Oo, ang oo. silver, mahimo na lang yun siyang gold. So that's how Amazing. trial works. That's why God allow trial sa. Speaking of test ba, I remember when I was reading a history of science book. Mamu ko trip sa una sa library ko nagtrabaho eh. Ay. So I came to this Adali- I came to this story in the industrialization era, whereas ang ship is common na. Kung mga tao nakita na sa Titanic dagko kay nga ship, but the question is wa pa nakita og ship kanilupad. Now here comes mga big companies nga nag-fund og mga tao para mubuhat og something ship na mulupad. So grabe kay funded good. And here comes the Wright brothers. The Wright brothers who actually made the plane. Walay nag-fund, yun lang. They just keep doing what they do. And then they tested it. And before nila i-test niya para mulupad, ang mga tao, confident yun sila sa pikas. Sa funded. Sa man yung gihimoy, gamay, agpakuan na, di man, katuo kay dako kayo. Ano ba? Nya daga kay kwarta, kani jud na mulupad, sure jud me. But in the actual day, you know what, we know the history. Ang Wright brothers yun ang first inventor sa plane. They really did the first model of the flying ship. Gitawag na to karog airplane. So the thing there is there's a uncertainty. Balik niya punta no sa uncertainty. But if you know what you're doing and you know the vision ba unsa nasa unahan, and sa atoa no as Lil Fam, dapat we build that relationship to someone nga mas nakabalo sa atoa. Diha ta magdependent kay kung mobase lang ta sa kaunsa nato nahibalo, di jud ta makadaog sa uncertainty kay kasi nga dako kayo we are, you know, 'di ba, daghang doubtful ta, daghang tag mga issues sa life, mga Short-sighted, emotions, short-sighted. But if we build a relationship to someone who knows much farther the end, kinsa may makaingon sa imo nga di na mahitabo, who can tell you nga that's not gonna happen, my friend? Diba? Kinsa may maingon sa imo nga, ay, nagtuo na ana. If you, diba? So, I think mo nang gipagkuptan ni Job eh. Grabe nga Na ay isa ka giingon diri ang friend ni Job, no? Ana siya. Kani si Bildad, siya. Can papyrus grow where there is no marsh? Ang papyrus before is kaning ginagamit na siya nga paper para sa Egyptians. Can reeds flourish where there is no water? While yet in flower and not cut down,
they wither before any other plant. Such are the paths of all who forget God. Kani ako lang ni kuan, laing nga version ako nabasa ganina. Ang ina ni iyang kuan. Kani siyang ginatawag nga papyrus or kaning reeds. Pag imo ni siyang hayaan lang nga motubo, dali ra kay ni siya mamatay compared sa tanan klase nga mga tanom. However, if kaning reed ay kaning papyrus imo ning i-cut down, mutaas ang iyang survival rate, and then what's more is that katong cut down nimo, gi-harvest nimo would be used as paper. So ina na gani nga kung walay pagputol, kung walay pagsulay sa atoa, inana ta kadali mamatay. Inana ta kadali mamatay. No? And then ang marsh pa, talking about ang environment sa papyrus, mutubo ba ang papyrus kung walay marsh? Marsh, lubog kay nga tubig. Lapok. Di ba? So, grabe ang kuan. Another thing nga giingon, iyon atong katong kabalo, atong sumpay ang ato ang pagtuo or atong i-build atong relationship to someone who knows the beginning and the end. Naiingon diri ay ingon siyang isa ka friend na po diri. Mo na grabe kayo, pasalamat tanuog natay inani nga friend. Yes. May isa ka friend diri. Selo Lil Fab. Kani, can you find out the deep things of God? Can you find out the limit of the Almighty? It is higher than the heaven. What can you do? It is deeper than Sheol. What can you know? Its measure is longer than the earth and broader than the sea. Like, kung ikaw nga nag-doubt kasi mo ang kaugalingon and that you have tied your relationship with God, it gives us the job ba, ang task lang nato no is just to believe. Submit. Consecrate, commit. No, kay nga naman, wala ta sa lugar nga atong sabton ang tanan pamaagi sa Ginoo. It is because His ways are different than ours. Ako bahala sa iyo. Di ba? So it is not kung ato nang try og sabton nga ano. Ani ko sa Ginoo. Yung In kakasabot. fact, si Job niingon siya diri, di ba nga? Lord, righteous man kayo ang ako ang pamaagi. Pero nganong niabot man ni sa ako ang kuan, that's the time nga giingnan siya sa iyang isa ka friend pod nga, ikaw si kag ingon nga righteous ay mong pag-worship ay imong pamaagi. How I wish nga mo istorya ang Ginoo sa imuha para makabalo ka. Yeah, true. That is when kining ikatulo na yung friend si Zophar. Lil Fam, try to read it, no? Advice ang first two friends niya, advices, encouragement. Pero si Zophar, iyahang giingnan si kuan. Ikaw si kag ingon nga righteous ay mong worship, kuan niya, may pagwala lang ka na kuan. Pero mo lagi to sumpay to nga, ang pamaagi sa Ginoo is way higher than the heavens, deeper than Sheol. What can you do? Unsa may mabuhat nimo? Yeah. So, rabbit. Most of the time, God, we define things, especially the circumstances that happen to us, or kung asa ta, we defined it by our own rules. True. Murag play by our own rules. Kaya mo ganun sa mga public speaker karon, sa mga influential, play by my own rules. Iwanan mo pamilya mo. Diba? Focus ka sa But if you want to know more about the plan of God, it's the total opposite eh. True. It's denying yourself. Humbling yourself before the Lord because you know that He knows more than that. No? Yung plano, much bigger than what you're thinking, what you're imagining. Diba? Kung baga, nindot imong plano, no? Pero, gamay ra kayo na. I've read a book authored by, if you happen to know Pastor Pavel Goya. The title of the book is In the Spirit and Power. Na siya giingon ato nga book ba nga. God works in ways nga di nato masabtan. Munang if you are a person who believes in God but expect nimo ang pamaagi sa Ginoo nga
according sa common, according sa imuhang gusto sabton, imong gusto masabtan or sa according sa imong standard, di ba? According sa imong rule. Then ingon pa dito nga book, then go find another god. Bugatan, no? He boldly jud niya giingon dito sa book nga go find another god. Because our God dili nga na. He works in ways in which we cannot see or understand. But if you knew God, if you have that deep knowledge of God, ang imo na lang buhat ingon ka ganina is to submit. Because God works in ways we do not understand. So imo ha, because you know kay tungod ka kabalo ka unsa mo trabaho ang Ginoo, it's not just only for you but for the people around you. Diba? For the person for those persons nga important sa imuha, Amen. then He will work in ways which we cannot see Amen. and understand. Amen. Because that's how God is. That's how powerful He is. He make things possible which according to our own role or human kanang perspective is impossible. But He can make it possible. Wala ingon dito, go find another God. Imagine, go find another God. Cool. Your turn. Dito mo gawas ang kwan ba no, ang kwan nga, thy will be done. Yeah. Yeah. Yes. No? True. Dito mo Submission. gawas ba kay? Mission. Siyempre, wa man ta ka dili man gyud kay ang atong desire sa atong kasing-kasing o desire sa ato ang kanang una-huna kay mas better pa man gud ang kwan sa Ginoo. Yeah. So dili na lang tamukuan ko, di na lang to i-utter ang word na lang kani ihatag sa kuha Lord. Kay wa ta kabaloon sa ihatag sa Ginoo. Kay kana atong gamay ra kay na dako kay ang ato ang Ginoo. So instead nga ipangayon na tuon sa atong gusto sa kasing-kasing o gunahuna, ato na lang ingon your will be done. Yeah. Ana Instead lang. na Mas nindot instead biya na po. dawato No. na to atong gusto or atong hunahuna atong plano, ang plano na lang sa Ginoo para ingon na lang Ginoo sa imong plano mo ito man na. Kay kaila ko nimo eh. Kaila ko nimo dili ka mobuhat og butang out of the ordinary. You make things out of from kanang ordinary. We are so lucky no, extraordinary. nga Yeah. to have a God nga Amen. inana ang atong relationship ba atong pag-ila sa atong Ginoo. Cool. Ang imong point mo na to ay imong gusto i-share about the life ni Job. Iko ano i-share nga point. Naku ano mong gusto nimo nga Job praises God sa iyang kadagaya og bisan pa man sa iyang pagkawalad-on ning dayeg gyapon siya sa Ginoo. So dito nakita nato ang consistency ni Job, di ba? Kanang wala lang kanang goldo na nakuha nako ang katong mga buta nga kanang mga na bless ko pag ayo di lang day ko musampit sa Ginoo. Di lang day ko musampit sa Ginoo tungod kay nagka-problema ko na ko'y mga suffering, which is si Job naaman ang duha siya nga naman na ang suffering o kato ang prosperity sa iya ha. Consistent yapon siya nga naga-praise sa Ginoo. Di ba? Dito mo gawas ang kanang consistency is a blessing of faith manggod. Tama. Kung nagsalig ka sa Ginoo sa tanang butang, kaya tanang butang gibuhat mo gina sa Ginoo which is bad or good, gikan na sa Ginoo, di ba? O yan ang ikuan. So, dito lang gyud ang consistency da siya ba kay diha na to makita ang blessing sa faith manggod, ang consistency na sa ato. Ano point nga gina-share karon no? Ang ako na sa is kamusta man ko? True. Pag ingon niya consistency bay, unsa akong ginabuhat? Kani one time na share na ko ni sa among episode niya. One time sila lang sa na pagawas na ko gikan sa jail, buntag pa sayo. Wala pa toy kuan kay gauli man ko buntag sayo. Nagbasa na siya Bible. Basa na siya Bible ba niya. Pagkakita na ko siya, cool, may istorya ro, pero at the back of my mind, nakita na ko siya ba nga unsa akong ginabuhat isip Kristohanon. Early in the morning, unsa akong ginabuhat. That's why Ribs, you are so blessed. Okay, so ato na. atong ihatag. Kuya Jen. Sige. Mga ilang kong gamay nga time na mananghid lang ko Daniel fam. 2 hours. Mga 5 minutes and Relating to that na culmination no, tong giingon ni sir nga ang katong perseverance, ang consistency. Kabalo mo ng feeling nga nakaiatubangon nga dakong pagsulay. Pero na mo salig sa imong ay kabala kang mulampos lay kana. Pero imo sa imong kasing-kasing na kay kakulba.
Pero kapulo man ang feeling of excitement. Ano ba? Wala, mga ginataning training ba? Ana nga feeling kasabot mas makuha na niyo at the point of your lives ngayong ana. Muna ang favorite characters na sa Bible kay because of the ups and downs og ang naga-reflect sa ato isip Kristohanon nga naga-struggle ba nga makigrelasyon sa atong Ginoo si Job and the second is si Jonah. Sila na duha akong pinaka-paborito nga mga characters. Kay grabe ang ups and downs ba ang pagduda, butang na to hipokrito, ana ba? 'Di ba? And then I just want to kuan kining stress this point no from nakakuan mo gud mi before we have also a discussion with fellow believers. And then nakapangutan mi ngano manggong naagian na ni Job gud. Nga grabe man gyud. Grabe gid siya bitaw, no? Grabe gid maka-question jud ka ba? Unsay tumong moton, di ba ang trial ang paghasa sa to. Naka-arrive me to another conclusion nga it's napagidako nga purpose na siya, not just for self-development. Mabasa na to sa sugdan lang na to ang kini nga thought from Job chapter 1 verse 9. We can start verse 9. Nagtapok ang mga anak sa Ginoo og ning uban si Satanas sa pagtapok no sa panagtapok sa Ginoo ang mga Napo sila mga binuhat. meeting Napo dito, no? meeting. Annual meeting. Ningon si Satanas nga katong gipailaila na ni Kuan ni Sa sa Ginoo. Ginoo si Job. Ana din si Satanas. That Job fear God for naught? Ang iya bang pagkahadlok sa imuha murag wala lay pulos, tama ba? Ang akong pag-translate sa Bisaya. Hast not thou made a hedge about him? Gibarikadahan man mo na si Job. And about his house and about all that he hath on every side. Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee in thy face. Which recalls me, Job was described as perfect by the Lord. Kato atong story kanina. Na-remind ko sa Revelation nga we will become into perfection. The original creation of man is perfect. And then, kinsa may naghatagan ng imperfection? Ang Satanas. So, nagsugod ang trial ni Job kay Satanas. Niingon si Satanas, sa akong background lang sa healthcare, makita na pag-study sa lawas sa tao, share lang ako gamay, nga ang gagmay nga mga butang, ang mga butang tugikan sa mga chemical, sa molekulo, hangtod sa mga selula, kung walaon lang nato ang mga impurities nga mahatag sa atong lahi or sa atong mga kinaon or sa atong palibot, perfect kayo siya. Masag makina ba nga perfect bitaw ka siya mupalya pa ang motor, kailangan pa nimo i-change oil, pero siya kay ugon sa gasolina nimo sa iya mo adjust siya. Ana bitaw o gutomon ka mangita siya pamagi mo sustain siya. Mura siya kung wala lang tong impurities mo perpetuate siya ba into a perpetual machine. Kanunay ba way mo undang forever siya. Pero nahatag ang imperfection kay ning ingon si Job si Satanas nga ang pagsimba sa tao sa imuha Ginoo wala nay pulos. Balik ta sa langit nga si Satanas Lucifer pa siya. Ang pagsimba sa imuhang mga binuhat Ginoo sa imuha wala nay pulos kay imong gibarikadahan sila, gi-brainwash nimo na sila. Imo na silang gi-groom. Siyempre gibuhat man nimo para mo tuo sa imuha. Unsay pulos ana nagtuyok naman ang inyo ha. Bag-uha ganin ang imong sistema Lord, makita nimo unsang tinuod ng imong binuhat nimo. Unya, makita sa mga tao nagigugma ba ta sa Ginoo kay tungod tyrant siya ug mulabag ta sa iya patyon ta niya diretso. Muna mapugos na lang tag higugma sa iya ha. So ang Ginoo ni allow siya sa pagsulod ni Satanas. Pagsulod ni Satanas, sakit kayo sa Ginoo. Daghan kay nangamatay. Si Job, isa ra na katao. Grabe ang mga gubat nga nahitabo ang pagpamatay tao. Nisulod si Satanas kay niingon lang siya sa Ginoo. Gihagit niya ang Ginoo nga perfect na unta ang tanan, di ba? Imagine ang lawas sa tao perfect unta siya, mo live siya forever. Kanunay ang iyang sustenance, mo live siya forever. Pero nihagit ang Satanas sa iya nga wala nay pulos kay imo ra nang gi-brainwash. Ikaw may nagama sa sistema, luto man na. Kabalo naman takinsay mo daog. Ikaw. Nakabasa ko ani sa usa ka booklet, sa to? Kalimot ko unsa to. Basta akong nabasahan ato is that isa sa mga rason nganong wala gipatay sa Ginoo si Satanas
during sa iyang pag-rebel, well, in fact, ito, True. no? But the Lord didn't want that to go down to history nga muna makita sa mga tao nga, uy, pag dili day ko mo, ani, patay day ko. And He does not want that. He wants a love, He wants to share His love, no? Kanang common love ba between two parties. And then, that is why wala to niya, dili lang kay kaisa lang na, nakita na po silang balik. Well, we Ang were kini nga hagit niya, Oh, gikan ganina. sa una, gihagit na pud niya karon. Nauta na akong partner, uy, ni si ang Ginoo ugan sa tanas no kay kuan man basi naglain lang ilahang kuan ilahang principles and then nakahuna-una po kung kalaban jud kaayo sila why not gipatay sa Ginoo si True. Satanas nga nibalik siya sa langit di ba? True. Na siya uy asa gikan Dili, nag-tent siya sa gawas. Grabe. kung ang ato ang Ginoo nga giserve is tyrant Yeah. wala na siguro niya gipalampas tong si Kantay Wala ni na. adto dito oy ani ka dire Ug nagduda pa lang si Job, wala na. Ug magduda lang ta, wala na. But it beats the purpose. But it will beat the purpose na God is love. Yeah. And by that moment, nabuhato na sa Ginoo, daog si Satanas. true Tyrant yun ang ginawa. Tyrant jud. Tyrant jud ang Ginoo. And then what will happen to us? Nagbuhat ka og So, aquarium ba? yeah. O di ka ganahan, bahala ka isda ka. It's done. Buhat ka iro, labay te kas kanal. But pasabot given ana nga kuanong understanding. But pasabot ang pag-create sa Ginoo dili lang tungod kay na siya ma-create. Tinuod. But Hindi ko- pasabot ang purpose jud sa Is a pag-create sa Ginoo is for God to express His love. yo true True. pwede ko mudugang 2 hours pa tayo mo ya Go. Nako idugang gamay. Nasulat na ako ni or na post na ako ni sa isa sa mga vlogs na kuan ako, written post na ako sa ato ang page nga. Akong giingon dito nga before man good, kisa ko nistoryahan ani kamo. Kisa to ko nistoryahan before man good sa una. Niabot ko sa point nga unsa pa may pulos nga nung magkuan ko nga ang ako ang kinabuhi wala mo koy choice kay so kung iyang gi-design akong life kabalo siya scripted akong kinabuhi so bisag unsa akong buhaton predestined ko so say pulos ani kanang wa man ni challenge si nana ba and then nawadaan ko gana that before and then fast forward karon nga mga panahon nagbasa ko sa Bible and then you know what ang ako ang na-realize gyud as I have read dira pa lang ko sa Genesis the book of Genesis was that ang ato ang existence is not dili lang siya ingon nga scripted. It is really a story of kaning falling in love. Kinsa akong naistoryahan? Okay, sa GC na mo. Guys, if you are watching now the Game of Drawings mo na akong i-share sila. Let's say for example, our God is a God of love. And then He longs for someone to share that love with. So unsa gibuhat niya? Nagbuhat siya creation. And then siguro because perhaps He loved the His creation, the animals, the trees and the flowers and the cute little butterflies. But then ang kalahian sa tanan nga gi-create is ang humans because He made it in His own image, which tells me that Adam and Eve was God's first love. Amen. They were the first person nga ma-expressan sa Ginoo sa iyang love. Yet, ang first love sa Ginoo, gitraidor siya. Tungod sa hagit ni Satanas. Yeah. And I think at some point, sa inana nga term, first gitraidor kasi yung first love, makasabot ko gamay. Siguro, kita, siguro, di ba? Gitraidor ta sa first, and how did it hurt us, di ba? But yet, wala gipatay, wala gi-cancel sa Ginoo, wala siya gi-give up sa tao. Ningon si God kay Satanas nga ayaw lang patya si Job. Ayaw lang siya patya. In fact, pagkahumag traidor ni Adam ug Eve, gihatagan pa sila sa nina. No? Perhaps it was handmade by God. Iya jud tong gihimo. Kay sakita na no? First love tika, gitraidor ko nimo, pero paghuman igihimuan gyapon tikag sa nina. First time nga gi-break ang iyang heart. Ikaduha, Lil Fam, ladies and gentlemen,
na feel nako ang kasuko sa Ginoo when Cain killed Abel. It is because unsa ingon niya kang Cain, ang dugo sa imuhang igsuon Paninglot. kasinggit sa ako madunggan ako ang Christ sa dugo sa imong igsuon, and because of that i-curse ka nga ang tanan yuta nga imong i-flow will not dili mo hatag si mo, will not give back to you. And then iyong paniya nga ang mupatay nimo I will curse 7 times because perhaps death might be an easy way, no? Mamatay na lang ko kay nireklamo naman si Cain nga grabe po na imuhang really grabe dili na ko na kaya, Lord. Sige no, I will put a mark on you para ang tao nga mupatay nimo I will curse him 7 times more than you. Grabe ang rage, ang anger sa Ginoo. But did he give up on humankind? No. Iya pwede na unta niya i-curse ang even Cain, nagkahimo siya og naa siya descendants. Pero gi-curse ba sa Ginoo ang descendants ni Cain? Wala. It is because perhaps human as I am, nag-hope pa siya nga dili lagi ni pareha-pareha tanan akong gimo, naalagi ni hope, naalagi. So mo to na in fact ang descendants ni Cain were the first kaning instruments nga dito nagikan ang instruments sa descendants ni Cain. And then here comes Enoch, no? Chronological order ta nga na please si Jesus Christ ay ang Ginoo kang Enoch because he was righteous, and perhaps yung una-una nga tama lagi ko dili lagi pare-pareha ang tanan nako nga binuhat. But then if you would padayon the Genesis imong diri nasakitan gyud po ko diri kay this is the time nga naka-decide ang Ginoo to obliterate all humankind. And what did it take? Ngano man, because nakita sa Ginoo nga wala na ilaing gilong ang heart sa iyang dautan na tanan, no? And then ikaw ba as artist ang imong masterpiece, ang love nga imong gikuan maka-decide ka, Michelangelo, greatest painting, mag-usab ko be? Dili lalim. Ikaw, ligo, nagabuhat kag ligo kanang asimbol. Mauta po dani oy. Ako ning kuan dili lalim. Dili lalim nga mag back to zero ka. But still may ana siya kay tungod biskag sakit kay dugan may ana siya nga but still God found favor in Noah. Wala gihapon siya nga. Instead of Satan gaingon siya nga hilabti gani na ang kabtangan di ba i-curse kaniya. And then makita na to nga ang Ginoo wala siya ga-give up ba? Wala bitaw siya ga-give up. Unya ang si Satanas kanang imong binuhat magsimba-simba si mo wala lagi nay pulos. Mo lagi ni sila. Pero ang Ginoo naalagi na. Diya siya gahawid ba? Ang Ginoo na siya faith nga ginahawiran. Gusto na ko ipadayon ang katong story ba? Wala siya na-give up. So, and you know what? Kaning pila to ka years nga nag-agi nga kapila siya gipasakitan yet he still found hope. Ikaw ba kung nakay uyab kapila ka pasakitan, no? Kay nangutana akong friend nga inana magud siya bay wa siya mi-give up kay kabalo man siya unsay sangputan nga naagyoy tao. Pero ikaw bay untay uyab ta. Kabalo ko nga one day kani mag-cheat yun ni. Hosea and his wife. Mag-cheat yun ni. Pero pag cheat niya, lahi ra gyud ang miskan na expect ka ba nga mo cheat gyud siya, pero ang actual panghitabo nga mo cheat siya, sakit gyud gihapon. Sakit gyud siya do. Mo na siya ba? Ginoo, miskan kabalo siya nga masakitan siya sa atua. Lahi gyud dito nako na realize nga it is really a love story to the point nga iyang gi-offer ang iyahang only begotten son. Para maabswelto ka. Bisag unsa ka kakurtaan bay sa ato ang panahon karon, bisag unsa ka kadato, once ang imuhang anak gani ang mawala sa imuha, walay makatumbas ana. Bisag imuha ang tibok universo, pag imuhang anak ang mawala, dili na makatumbas sa unsa kadako si mo kuan. And yet dito nako na appreciate ba ang John 3:16 gani, that for God so loved the world that he gave his only begotten son. Dira na ko na-appreciate ang kanang adjectives nga iya gyud diay gikambyo bay ang treasures niya, ang
I think you know what I mean. Amen. Yes. And little fam, take note. Nga until today, God is still not giving up on you, on us. Amen. Amen, amen. Grabe, it's not like scripted ka, wala kay mabuhat. No. It's really a story of falling in love. Over and over again. Which So, reminds dire me. mo pasok ang decision. Which reminds me with that decision Yeah. word, no? I saw a G-reel about a Christian page, no, nga. The word repent in Greek means to change your mind. So mo repent ka, magpasaylo nga, magpasaylo. Mo nga nang sa taas mo, magugyapon, bato magyapon na ugma. Ni mo ugma. Bato na rin mo nagyapon ugma. Repent means to change your mind, na to change your mind from you perceiving yourself as an imperfect being into perceiving yourself as a perfect being. Being a Christian is not following the rules. It is to convince yourself that you are a perfect being. Murang di na ka mabuhat o mga daotang butang. Kay perfect mo go from the start. Muna siguro nangingon ang Ginoo nga perfect si Job. Bisan pag na makita na to ang mga flaws. Kay because he is perfect from the start. Tungod lang gid sa hagit ni Satanas. Imagine na the heartbreaks of God throughout the whole human history. Daghan king gubat. Daghan kayong pang brainwash, daghan kayong silot. Unya tungod lang sa hagit ni Satanas. Ang Ginoo dili niya mapatay gyapon si Satanas at that time because of love. Dili man ko tyrant. Ngano patyon man ako na akong anak ngayon di na ako madawat. Nagpersist ang hagit ni Satanas hangtod sa atong gina-perceive nga pagbalik sa Ginoo. So little fam, let me say this. Ang imong pagsulay karon, masulod man ka sa banga. Masulod man ka sa banga. Nanay dako nga purpose. Ma-enhance ang imong pagtuo sa Ginoo pero nanay dakong purpose sa katong among gistorya sa dako nga storya pagit ngagikan sa sinugdanan sa hagit ni Satanas padulong sa katapusan na aning tanan nga mubalik ng Ginoo. Unya ang reward nga nadawat ni Job sa katapusan madawat po nato na nabanhaw sila sa patay ato mga minatay nga minahal nato mabanhaw po na sila sa katapusan na ay purpose ang imuhang suffering. Lil fam, which reminds me, last point, the song, This Little Light of Mine, I'm going to let it shine. Masulod ka sa banga, tayhup-tayhupan kag bugnaw, siga-sigaan kag init, pagumandaghan kay kag i-blindfold kag niya, daghan daghan mo dapat sa imuha, di nimo mapasanginlan kung kinsay gadapat sa imuha kay di nimo kinsa man tong gadapat sa kuha, kinsa man akong pasanginlan anay hong kasakit karon. Nanay sakit na siya nga gibati, si Job sakit ang gibati. Nanay purpose igsoon. Nanay purpose, little fam. Hold on to that faith. Don't let your light so shine. This light of mine, I'm gonna let it shine. Padayon na little fam. That's Amen. all. Thank you. That's all. Kuya Ken. Grabe lalo no. Kaya na ni Kuya May. Gani, kanang overwhelmed ta ba sa daghan nga mga point sa life ni Job nga I believe we all know nga nagsulat man yun sa book of Job no si Moses man yun. True. And kining story ni Job during the time of Moses kay wala man goy kining dili man gud ingani ta mo record sa history pareha sa toron but nanatay Selfie. internet, nanatay mga papers nga isulat na to yung history. report. But during that time ilang pag-pass down sa history is by word of mouth. Sa kadaghag narrative, sa kadaghag mga story to tell during the time of Moses was inspired by God to specifically write Job's story. And I believe sama sa kong ingon kanina nga kanang wala dili sulagma nga nganong sa kadaghang story sa time ni Moses, story of faith sa time ni Moses, nganong sa life man jud ni Job ang gi-record. Di ba? Nya layo pa yun sila area no. Lagi. Kanang Oh, dili sila silingan ba oy. dili Pangitabuan ni Job. dili sa iyang locality ba? Dito pa sa Picas. niya ba? Gani. Picas region. Okay, bisita sa mga igso ano. Muni lang kitabi oh. Discourage ki siya. So, naadyo siya purpose. It is kining for the benefit of us reading this Bible. Nga ma-realize na to ba nga because of the book of Job daghan tag mga misunderstanding all throughout sa history nga na-correct sa book of Job. Just like for example nga
himuon na tong index ang suffering sa tao sa iyang sala. Nga pag mag-suffer ang tao, makasasala siya. But because of the book of Job, giguba na nga mindset nga dili daay tanang suffering, it is because of sin, but because Pagsagikan sa Ginoo. because Satan enters, Satan comes in. Di ba? The misconception ba nga dautan mo kay kagod mo na. Kaba na nimo. So this is the this is the Ini nga Antithesis. mo ni siya. Di butang na nahitabo na because God has a plan for you. And He wants to build a relationship with you. No? But nga ni pwede na mo dito na ko sa ako man. wala pa ko. Wala pa ka? Wala Sige, sa, ikaw sa- ako sa And kanang last point, if you happen to read the last chapter of Job, kining ang suffering ni Job gi-vindicate sa Ginoo. Amen. Baga, because Job waited on the Lord. Because Job waited on the Lord. Because Job really knows kanang his God. And because he really knows the character of God. And he never stopped praying until God intervenes. And when God intervenes, Amen. you know Amen. the story. Amen. Grabe ang pilo sa pagbindicate sa Ginoo. Not dili lang physical, dili lang material nga blessing. But I believe it's relational nga blessing. The more nasuod ang Ginoo He si knew Job, God. The more he knew God. the more nailhan sa mga friends ni Job ang Diyos nga ilang nailhan. Amen. So ang blessing ato dili lang. The blessing Dili lang doesn't para kang stop Job. with Job. Job. And it also solidifies the faith that Job's friends have. Amazing. Diba? Ingana atong Ginoo. Wala gani kung gusto nimo tubagon imong pagampo sumala sa imong kaugalingong paagi then pangitag laing Ginoo. Because the God of Job is not that kind of God. Amen. Diba? So it boils down sa how deep your knowledge of God is, Lil Fam. Unsa and the only thing and the only way nga ma-develop nimo mas mailhan nimo ang Ginoo is by reading His Word. Nailhan nato ang Ginoo nga nailhan ni Job by reading the book of Job. And we can Amen. really know, we can really have, kumbaga ba, it is hard to develop or to have a relationship with a God whom you do not know. But the more you know, the more the closer you are to God. The closer or the richer, the closer, the bigger your relationship with your God is. Amen. Amen. So I encourage everybody, read your Bible. Pray every day. And you grow. Amen. And the trees and the flowers. Muna na siya. Diba? Caleb, Ay, hala. napanikan Gusto na niyo mo. ba ako? Akay, we've talked a lot, no? Dagan kay mga realization. But ako alang is, the game ended even before it began. Amen. Amen. Yan na why. Sa chapter 2, ay sa chapter 1, ingon diri. Sige daw, testingin daw be, ha? Kuhaan daw na tanan na bebe. Kuhaan na to na, kana tanang iyang mga benefits, kuhaan daw na to na. Atong tanawon kung magpadayon ba siya og worship. And sige no. Sige. Allow. So meaning to say, despite everything happened to Job's life, God is in control. Amen. Siya nag-initiate. Imagine kung wala niyang i-initiate, wala hitabo ngayon ato eh. Why life ni Job? Walay life ni Job. Kabasa ko ba? Walay Job suffering.
Basta ko sa Wala Facebook, Jobs. Faithfulness. dili ka maratol once you know the game. Dili ka maraton So the question is- nag-anak ka sa Yes. hospital bed nga naghingalo sa imong life. Dili ka maratol. So the question diri is, asa nato i-found atong faith? Asa nato paligunon? Asa nato itanom? Kung baga kung ang faith is kahoy, asa nato itanom? Dito ba sa ground nga shallow or dito sa ground nakabalo jud ta nga solid foundation nga na enough nutrients na perfect suitable for us? So the question is, bisag unsa pa na nahitabo dara, as long as ang atong goal is to know the person who is in control, and nothing could be wrong. Nothing could go Balik wrong. ko sa imong statement, Brad. That's na it. Misan pag naghingalo na ka, si Job naghingalo siya, maghingalo ta. Pohon, dili man, wala na akong gina-wish to everyone. But at that point in life na maghingalo na ka, or a loved one, I might be a loved one of mine, maghingalo sa bed. But I know, di na ko maratol, kabalo na ko sa dula. Gunita ka, makita, tas kan kaming, Brad. Di na ko maratol, Brad. That's a kind of assurance. Magi ka kasakit, anak. Malaglag ka na naabot sa kalaglagan ni mo gisuon nga lisod kay balik sa pagtuo, lisod sa pagtuos Ginoo. Ikabala ka, Brad. Di na ta maratol. Numduman lang takas dula, kabaw naman ka na. Kita tas sigan kaming oy. Tanan kay bay, katong lola ba last year lang. Lola nato ba? Lola Tasing. You know, I was there nga init pa ang kamot ni lola. Wala ko siya naabdan, nabuhi pa siya, pero pag abot na ako, init pa jud. So bago pa jud ning undang o ginhawa kong lola. Narito mga anak, sila mama, sila inday, ano ba? So pag abot na mo dito, nananaway mi. Sa ako noon na kay sige na, pahuway na ba? Ano ba? Sa ako na, pahuway na. So wala kay ko nag-hysterical. Karon naabot ang mga apo. Mga apo. Parti hilak sa mga apo. Grabing hilak sa mga apo. So the question is, unsa man mo, ang mga anak ba walay love because wala sila reaction? Do we define the love sa lola na kung namatay just because wala sila reaction? No. Ang ako ang nakita dito is ang mga anak ni lola, they knew na akong lola is a very very faithful person. Mag-worship ra na siya syara isa. Early in the morning ko. Mangagda siya consistently for 90 plus years. Kung di mo mamangon, magsugod na siya. Amen. Malami ang weather or maway lami ang weather, mag-worship na siya. So kana ba? Kana nga klase nga assurance ba? Would it bring us to the point nga mawad-an ta og hope? Mag-hysterical ta? No. It gives us the assurance na goods na jud siya. Nagkinatawanay, uy. Ang mga anak nagjoke-joke, nagkinatawanay, ana. And then So it's nakita na ko dito ba? Nga sa langit biday no, despite the existence of death, and death man good, ang perception sa normal nga tao is kahadlukan ba? Something na kitang tanan is di na to likayan na to, di ba? But when you knew God, na siya mo yung nagsugod ba? Siya yung nag-founder, siya yung nag-creator of world niya, kwaon niya na. Diba? Who are we to question? Na siya may naghatag ana. Tama. Siya may naghimo ana. And kana- when he takes, diba? And kana nga game by muna as amahan itudlo na to sa mga anak, as teachers itudlo na to sa mga estudyante, sa mga tao nga dagko na nagkamali sa kinabuhi, maghawiray ta sa silda, Brad. Kabalo man tas dula, Brad. Kita ta sin coming, uy, dako man salig nimo. Pero be, pak. I love you. God loves you. Lil fam, God loves you. Amen. Grabe yung kayo, no? And little fam, dagan salamat kayo.
Sa inyo I think this sa inyong pagsubaybay sa amo for I think taas good. Anyway, pagbigyan namin is ender bitaw na. So, I think it's time to give us our little learnings no atong mga ginagmay nga ma-take away sa kinabuhi ni Job. And so gyapon sa ako ano? Sige. Okay, so for my takeaways no, I would like to share this verse found in Job chapter 5 verse 7 na it says, but man is born to trouble as sparks fly upward. Now what does this mean? Gusto lang ako ihatag sa inyo nga throughout sa mga stories sa Bible, if you can notice nga ang mga happiness sa kinabuhi sa mga characters are just discussed shortly, pero basta taas ang gidiscuss sa mga troubles no. Sa last part sa Job giingnon ni and Job was happy. Sa part ni Joseph katong nagbalik na silang pamilya, mubo lang kaayo. Pero mas gina-emphasize ang troubles sa Ginoo sa Bible. That just means nga mo lagi to, man is born into trouble but that does not mean that God is not in control. And trouble for us as humans is not rare, no? Sukad pa sa pirmiro. And even the Bible tells us na ang ato ang life, the journey or life's journey is not about the happiness but it is in the trials, no? Amen. I think that's all for Reeves. Imuhang takeaways. Takeaway is dili dapat ni siya pero kanang sa ato ang pag-discuss ba mo ni siya ang verse nga nag-struck sa ako ang na-connect nako ang life ni Job na and we know that God causes everything to work together for the good. It doesn't end there. For the good of those who love God. Amen. Di ba? So, how do we know na love na to ang isa ka tao? There should be a relationship, a close relationship na makaingon ta na, I love you. Ana gani? You can say I love you to the stranger nga True. nakita nimo, di ba? So, let's work on, strive to have a relationship jud sa Ginoo na to. Why? Because aside sa we will have this great love coming sa iya we will have this faith ba na in good things we praise God and in bad things if God allows it, He allowed it because He knows the breakthrough nga makaya nato na ato ang that we will have in that situation or trial na ato ang pag-aagian. So kato let's put our faith gyud sa Ginoo na naatay relasyon whom we can say we love. Amen. Amen. Thank you, Reeves. Ito lang. Call. Sa kuha lang po dahil take away, no? Learning lang po. Di yun sa learning, kuha lang po. Sa giingon ni Kuya Ken, ganina, katong read the Bible. So akong ningkuan sa akong uto ato is ang verse Joshua 1:8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, Amen. so that you may be careful to do according to all that is written in it. Amen. Amen. For then you will make your way prosperous and then you will have success. Amen. So di ba? Amen. Makita na to ba nga powerful good ang word ni Lord. So di na to siya ibaliwala nga kuan lang na siya, it is Bible basic instruction before leaving earth, di ba? So kung gusto nato ba kung kinsay gid sa Ginoo, unsa ang Ginoo ug unsa pod ang kanang makapalig-on sa tong pagtuo sa Ginoo, basahon na to ang Holy Bible. Amen. Kato lang. Amen. Thank you, Call. Kaya Ang sa kanang mga dati nagka-consume tag mga secular media no nga power magic kana no ma-amaze ta, pero kung kining Bible bitaw natun-an nato ni siya makita nato ang isa sa the best epic novel. Dili siya epic, historical siya, kay di siya fictional bitaw, historical jud siya. Unya it is a story nga so grand, dako kayo nga story, lapad kayo, spans millennia, and we can put ourselves into it na ata sa story natasol. Ang uban cosplay sa mga anime, Naruto, to be part of that universe. Kita, we are the characters of that story. And little fam, as I have said earlier, i-reiterate na ako before I close my point. Your suffering, the stories of these characters who suffered, and your suffering
has a purpose. We discussed it earlier. You know the game. Appear, gitar, tags kan coming, brad. Amen. Amen. Easy. And sa ako nga point, no, to sum it all up, ako ning basahon ning James. So, di na lang ka mo storya. Sa akong point. Sa- Akong take away. Akong nasam. Akong nasam. Akong nasam. Basahan na to ni James 5:11. Nay isa ka nindot ka ayong nga line nga gihatag sa Ginoo sa ato. Behold, I will read, will fam. Behold, we count them happy which endure. Diba? Ye have heard the patience of Job and have seen the end of the Lord. Dili na the end nga tapos sa end here is goal. You have seen the goal of the Lord. The book of Job was not there for just a design or kanang dugang nga libro, but its purpose is for us to see the goals of God. The goal of Amen. God in you, in me, in each and every one of us, Lil Fam. He have seen the end or the goal of the Lord, that the Lord is very pitiful and tender mercy. You can trust God, Lil Fam. Amen. Just like how Job trusted God. Amen. Amen. Bitaw na may pag umaya storya na finaw, di na lang ko mo storya kay kanang wala ako. Wala ang momentum pa. Bitaw eh. Thank you Kedra bro. Pero ang ako is Sunday. Yes, thank you. Bitaw, ako kay kanang the fear of the Lord is the beginning Amen. of wisdom. True, true. So the moment we realize kani nga fear man gud, di mo na fear na kahadlokan. But the fear that founded with love, in love, from love. Mura siya word nga awful. Yeah. Awful nga dili pangit nga awful. Awful nga A-W-E. Yes. Awful. Awful mga Recognize the na-amaze grandiosity ka. of it. Yes. And with that in mind, you begin to have this wisdom. And wisdom that doesn't come from the world, but came from God. And I think naato tanan dara. And sa nakita nato, no, and all the things that place in the story of Job, we now can attest nga kaning tanan nga atong naagian karon is padulong sa ato ang benefit, and it is for us to prepare for what's coming ahead. And that ahead, dili lang kay simple as 10 years from now, 15 years, 20 years, 25, but that ahead is eternity. Amen. And that's the great plan of redemption. And kung makita na to dito sa when God almost wanted to end it all, He didn't. But ang pinaka-last yun niya nga resort was this button nga na nakabutang, my son Jesus Christ. And despite the risk na He had to take to save us, amazing kayo. It's the only bridge that will connect us from God, no? Then that connection was kanang nawala because of sin. But nothing, wala mahitabo kung dili to pilion sa Ginoo ba. And even though it was planned at the beginning, sakit gyapon, no? Butang ingon na to ba? More sakit. And when you're on that position, di jud lalim. It only made me realize the grandeur of love that God wanted us to realize. And Lil Fam, this is it. No? This story is telling us to have that kind of to have this anang
fire nga to read more about the Bible and know more about God, because God only yearns to build that relationship with Him. Amen. And that will be all. Intentionally. Yes. Intentionally. Intentionally. Ladies and gentlemen, Lil Fam, I am so happy to have our visitors today. And this kaninga discussion or this episode is not only meant to you nga kuan na atay mga pagsulay. It's not only meant for the audience, for the viewers, but also for ourselves. Gusto na mo ipaabot sa inyo nga kung unsa man ang inyong giagian karon, we are also agiing it. Amo pong giagian. Sa Amo po Amo nang giagian. So, ang among ginabuhat karon is we are finding ways to solve those problems in line with the scripture kung unsay gusto sa Dios para sa ato matagusa. And I hope nga samtang among ginahinay-hinay og sulbad ang mga problema dire, kamo dira nga naminaw karon inyo hapong nasulbad ang inyo. Amen. So, God's as grace. mo to, ang giingon ni Kuya Jen, kita ta sa langit, and of course dili na mo kalimtan ang amo ang pinaka-powerful nga tagline sa tibuok universe. Always remember, All it takes is a little faith. Bye-bye. Good night. Bye. Mayong adlaw sa iyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.